Udong Allah. Ang bagay sa'yo. 70, 80, 90. Ayun, yung lula. Kapit ng time. Lula, yun. Di timer, jud mo na eh. Mag-gis na lang. Mana yung score nila? Ay? Na po. Dula, Edid. Wala nga. 20 nang kan. Mo na tay? Ya mana? Kaya na gamay kayo. Wala. Gawas. Ano doy? Ilang dula? Ha? Pila naman guys? Ulo, gago. Ay, ano, ay. Ay. Isa ka mo! Isa ka mo!
Gato, bit pagkadek. Ikaw, hindi na ako kasi kab. Nilabot. Dulaan na yan. Uy, Lusot. tinubos. Busit ka. Baba ni diyan tay, si bullshit na tay. Baba na, silian. Sino man tayo? Tutu. Nagtalo. Nasa ko yate. Pater kayo. Ligagis ka tay swatter. Awa tayo, baba, gusto tayo. Wala sipyat. Oh, buat yang gamay. Ni Wang, And Wow. 10 seconds. seven naman ganun. Tira rin! Oh, Nice pass. Yung kamera na natin. Wala. Pasan. Ayo. ha? Jibit o zero. Nila. Lay. Iyo Eighteen. 20 seconds. Marunong kayong gamay. Iyo yun. Oh! Tapo na ito. Bago. Lusot. 9 na lang. Dula. Hey. Bagol. Ay, 9 na lang. Yan na 8. Gamatoy. Paul, Igakos. Just no. Oh my God.
Kalat ka rin. Dumog. Lo, gagil lo. Lari. Sabi di yung mumuhi. Satu kayong kalaban. Lamay ko siya. Oh, kusyan kayo. Sepat ka tayo. Ay, stop ito na. Pila na taman tayo. Sabi. Tayo boboy na. Gamay. Tayo boboy. Shout out siya. Shout out siya tayo boboy. Ay, wa. Ay, hindi magkita. Oh. Yan ay. Gusto. Nabahagia ba? Kita na boy. Fish. Bli. Kaya may eren. Si Adi pa nagbantay siyang utol. Nagpili sila. Hawan siya rin. Wali pa kahangit. Lumilipad namang isip ko. What the spin? Pasa rin. Uy, Varsity! Tumila na dress! So good. Riban bay. Gamay. Iyo kayo ang gamay kayo. Oy, hapit na dagma. Kasi nga ba ngayon? Hindi na dapat mo lang. Nis, tira, nis. Nis, game na, nis. Ito man ka na sa game na. Bam! Dulce, no? Ay, butar ka tayo. Kasi ang music kan. Sa ini daw. Ha? Sa may ini daw. Kasi hindi ako kay. Ha? Ang pula mo yung daw. Layan nis, ang tawag na. Sila. Bansen.